Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Atty. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Glyza, 28 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Naga City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati sa lawas, ilabi na sa akong mga mata. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa high school pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, naman ko panlaba og nahayay ko na ang makong gipanglabhan. Ay, nala, sige. Pahuway una. Kay kuyog yun niya akong mangumpra unyang hapon sa merkado, ha? Maligo pa ko maoy. Mapari ka makaligo? Wa pa kanya laba pa man ko. Liza, sayop ng paagi, ha? Maligo una kang daan, usa ka pa mang laba. Uy, lain sa anak maoy. Ngayon ko mangan baya na to kaligo. Mag-ilis na ta og limpyo nga sinina. Nya, manlaba pa di ay ta. Mabasa ang atong sinina nga bago pa lang natong gisulob. Okay nga naman di ay. Sayang kay maoy. Limpyo na baya ang atong isulob. Nya, baston na sad. Nya, mag-ilis na pud taglain nga uga nga sinina. Nigo man og laba. Kay mabasa man gyud ta kun manlaba ta. Saba diha, oy. Sayang ang sinina nga mabasa. Unsa ka kasayang kung inyong lawas ang madaot, ha? Ha? Nganong madaot man kuno ma? Napuirsang imong lawas og linaba. Unya bason nimo? Kaya nga naman lagi di ay ma. Makadaot gani na. Gagikan kang migamit sa imong kusog unya imong bason ng imong lawas. Ayaw nagkaligo, ha? Mama sad uy. Ayaw paghigay sa imong ogas, ha? Og sa sunod nimong pagpanlaba, maligo kang daan. Kay mahimong karon, wa pa kay kipati, day. Pero tanawa unya, kung makaagi ka og panganak. Unya na gyud na nimo bation ang resulta anang pag-abusar nimo sa imong kalawasan karon. Ma. Maragyag akong lula ng imong mama, Glyza, oy. Tutuon kaayo. Ha? Ingon ana sa day mong lola, amor? Kaayo. Mo nang hasulan kay kusong lula kun manhas amo, Dakan kang bawal. Pero makakita og bati sa mo mga lihok. Perming mamadlong. Lagi sa, hasul ko ayo. Uy, ano ka, uy? Iungon mo na nimo imong mga matang mo tan-aw blackboard. Dili ko makaklaro sa gisuwat ni ma'am sa blackboard nga iyang gipakopya nato. Ha? Hanap ng imong pananaw, Glay? Di lang ko kaklaro gud. Gagmay sad gyud kaayo nag-agi si ma'am uy. Sakto ra man gud ang agi ni ma'am ko. Na, ambot lang uy basta dili jud ko kaklaro. Ma-blurred ba? Hala, dautan na kag mata, Glyza. Ha?
Abitaw ka lagi nga makadaot lagi ng maligo human og panlaba. Ma, unsa man ko'y connection ana sa akong matagod? Natural. Nagasto gud ang imong ugat sa puwersas imong pagpanlaba. Unya, gibasa day nimong imong lawas. Unya ka ng mata di ay nimo, day na ugat. Nga naapil sab gud na og kabasa ay nagkaligo nimo. Maunang nadaot na ng mata nimo. Ay, sus, Ginoo ko kabata pa biya nimo, nadaot ng mata nimo, Glyza. Ma, high school pa lang ko nga nakabantay nga dili na ko makaklaro sa isuwat sa among maestra sa blackboard. Nagtuo ra man sad gud ko nga normal ra to. Nga ang mga gipanulti ni mama nako nga mga patuo-tuo, dili to tanan tinuod. Hangtod nga sa pag-edad nako og 18 anyos, nakatrabaho ko og kompanya sa Danau og mga microscope ang among gigamit sa pagtrabaho. Murag ni samot ang akong gibati sa akong mga mata. Og pag year 2015, naminyo ko og nakaanak. Unya, Dave, ihapon-hapon ko sa akong likod bi kay sakit kay kaayo. Kay naunsa man day ka? Sakit lagi akong likod. Unya nagsakit sa akong likod. Muhuot sa dang akong dugan. Murag maputol lang akong paginawa. Unsa? Hapo-hapo bi ako likod bi. Aron muluag ning akong paginawa. Oo, lagi. Ang Kailan man bitaw, giapuhap na natin imong likod. Sige pa. Unsa man gawin? Sige pa. Aron makaganawa kong tarong. Oh, naunsa ko no ka? Ma, Itawgan kong Dave, kay naglisod ko no kaginhawa ganina. o lagi ma. Hangtod gani karon o. Sakit pa ang akong likod. Unya, ambot ba sad uy nga inig sakit sa akong likod ma ba? Mahuot man sad og apil ang pundughan. Murag gyud og maputol akong ginawa ma. Sakit gyud kaayo kun masuol niya sa hay. Unsa na giingon ko nimo kaniadto? Unsa ma? Nahinomdom ka pa ba sa kung gisulti ka ni Adtos daga ka pa? Bahin sa pag-abusar nimo sa imong lawas? Di ba kaingnan tamang ka? Nga tanawa niya kung makaagi ka na panganak. Unya na nimo batiyon ang resulta ng pag-abusar nimo sa imong lawas karon. Ma, Oh, unsa na? Ayaw lagi niyog ibaliwa ang sultis inyong mga katiguangan. Kay mas nag-una pa na ninyos duyan. Panuhot man na ba? Bebe, derebe. Ihaplasan ta ka ining hanga haplas og atong hilot-hiloton ining buko-buko nimo. ma, inita sa danang gihaplas nimo nako oy. Oh, gipaningot na ko. Mo nay maayo uy. Pasabot nga nang gawas ng mga panuhot nimo. Mga panuhot maning uban nimong gibati ba maong maglisod kas paginhawa. Pero di man gud ko ganag panington ko ma. Kay basi panington ko ba niya sipunon ra padayon ko. Unsa? Mao lagi na ma. Basta panington gani ko. Sipunon na dayon ko. Mga dili jud ko ganan lagi nga panington. Glyza. Naglibog na gid ko ani ako mga gipamati. Niya pay mata nako nga bisan og mga 7 to 10 meters ra ang gilayon, dili na ko makaklaro. Blurred na tan-awon. Dili man unta ko tigamit og dugay og cellphone. Ingon sa doktor pa nga nag-check up nako, dili na maayo kay inborn ko nun ni. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Sukad sa dalaga pa ko, mo'y akong naandan nga manlaba ko daan una maligo. Tinuod ba nga makadaot na kay ang puwersa na kuno sa akong lawas unya gibasa pa nako sa akong pagkaligo. Ikaduha pangutana, musulong pagsakit sa akong likod karon ug muhuot ang kundughan ug gingon og sa maputol ang akong gininhawa. Panuhot lang ka ni
o may lain pang hinungdan? May connection ba ni sa akong pagkaligo human ko manlaba? Ikatulong pangutana. Kung panington gani ko, sipunon dayon ko. Ngano man sad ni? Nga matag-adlaw man unta ko maligo. Kuwang ka ako sa vitamins? Okay lang ba nga mag-take ko og mga herbal? Ikaw pa tapos ang pangutana. Ang bahin sa akong mata, dili naman ko makaklaro bisan sa mga gilayon nga 7 to 10 meters. Blurred na kaayo ang akong pananaw. Nakapa-check up na ko og doktor. Ang grado kuno sa akong mata kay 75 og wa na kuno ni kaayuhan kay inburn. Kung tinuod man ni, magsulob na ba ko permi og eyeglasses unya maulian ba ko ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Glyza. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anya na sa bako si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problems kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Ayaw mong puli pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the most beautiful eyes are those that see the beauty of others. Inala ba appreciate sa tawag natin makitaan nga nindot ba, no? Di kay ididmal na sa nato, no? Smile, huy, nindot lagi. At least ba ang natungdan ko malipay po nga naay na appreciate sa iyang inunta nindot ka presentation, no? Or yung taon fan. Kanang tanaw nun, no? Alright, so kato matatampo ko radlaw si Glyza. 24 years old, taga Naga City, Cebu. Wow, kantauan siguro ni. Married ni siya, na siya mga tulok ka mga anak. Suma sa nabati na ito gina sa drama, may tungkol kini siyang pamati sa lawas, no? Daghang siyang mga gireklamo. Sakit diri, hindi siya ginawa, ang mata na yung problema. So ako lagi din pangingkamutan guys nga, matubag na ko ng imong mga pangutana. Regards tayo mo diha sa Naga City, no? Atong mayor dia si Mayor Balchong, no? O si Engineer Binox Garcia, Engineer Kwan ay si Alier Garcia. Si Gulak. Mga daghang kong kaila na sa Naga City kay naamong ko'y bahay kubo dapita, no? Mga kamumot family mayang pagpaminaw, mga sa mualbo-al ba to? Sa may Kwan? Kaning Badyan, no? Si Ma'am LP Alpante, mga Riponti family, si Julian, si Alex, o si Merlin Lapot, o si Ben Lapot, musta naman ako mga silingan sa Magdok, si Claire Tapangan, AJ Sasan, Rene Sasan, Marlon Ragasa, Carding Tantiado, Tita Alperes, Hernan Alperes, o si Michael Curipil, no, dia sa Magdok, Tantauan, Naga City, Cebu. Ang mga taga-Pinamungan, mga Atel family, o mga Kurus family. O mga kaubanday ni inaon na Remedios Daday Aquino Palangka, dia sa sugod sa Delete, balo kong permimong naminaw dia, no, ni Malin Panda, Florian Flores, Loida Lamulan, Candy Bantog. Musta naman sa Arthur, si Dennis, si Cherry. Musta naman mo diha sa sugod sa Denlite, si Mampay Cabalo. Musta naman si Mampay Cabalo o si Lagaran, no? Among silingan diha, no? Og si Kwan, bago lang na kung nakailan ni si Chris Indigo diha sa south of Cebu, no? Santander ba ito ninyo, Chris? Nalimot ko. Musta naman, no? So, going back to our sender, si Glyza, no? Unang pangutanan ni Glyza. Sukad ko sa dalaga pa siya, na-practice na niya, na-habit na niya nga, kada laging, before siya maligo, manglabas siya,
manglaba siya. Ang alang-alang maguna, maligo ka sa manglaba. Manglaba sa ka sa maligo kay maugaw ba kay malaba nimo. Makadaot ba kuno? Ano di ba siguro makadaot toy kamo masilingan sa probinsya sa una na anar magani manglaba sa kanang daplin sa dako nga sapa, no? Mao na practice sa una pero wala na karon, no? Sa una mong laba da sa buwak gamay, no? Nami tubod diha, diha mong laba, no? Musta din mo diha mga taga tubod, buwak gamay, sugod sa Danliti, no? Mga laba man, daghang manglinya ng mga laba diha, unya kung magpanglaba before mo uli maligo, no? Amo na ako'y kaistorya sa mga uban, bitaw nga mabuntag. Before mo maligo, kinahanglan mag-stage sa mo, ha? Ayaw disog ligo, ha? O humdon ninyo ang lower part sa inyong lawas before mo maligo gyud, no? Pero kini manglaba before maligo, normal naman eh. Ha? Di ko makadaot ni siya nga manglaba ka. Hunahumod na kadaan. So siyempre nagkasabon-sabon ka diha. Bindi sa imong gilabhan, bulingon. Siyempre kabuling sad ka. So after ka manglaba, before ka mauli sa inyo, na maligo ka para limpyo ka bagabot sa inyo. There's nothing wrong with this na Glyza, no? Okay naman nga practice, no? Ikaduhang pangutana, sakit ang iyang likod ko, no? Muhuot, lisod o paginhawa ang iyang dughan, mupunga, no? Mupuno ang iyang dughan. Panuhot lang ba kini? May connection ba ko na sa pagkaligo man manglaba? Morag na 24 years old pa man ka Glyza, no? Bata pa kaayo. So, daghang mga rason nga nga masakit ang atong likod, no? Could be muscle strain, simbakulag na ba kay mga dislocation. Pero I don't think so na kay mga dislocation, kung kay history nga nahulog ka, baba ka, so, kung murag muhuot ang imong dughan, na among gina-practice diri sa hospital, amo nang i-auscultate, no? Na may stethoscope, amo nang i-auscultate kung mabatian ba namo ang normal breath sounds, no? Or ang imong kasing-kasing normal ba ang pagpitik, no? So may naa sa tong dughan. Nadiha nga itong kasing-kasing o nadiha po na nga itong duha ka baga, no? Left and right. Ha? May may connection pa rin sa mong pagkaligo human manglaba. Makapoy maganda, no? Manglaba, daghang maganda. Kung gani usahay, sa una, sige po kong tinis, human ko magtinis, nagkaugma, pero bidang nindota, magpamasahe sa likod, kay mo lagi na, uncomfortable kay ka. Normal na lang may nga kay mga dili mayong paminaw sa lawas, human ka, nag-do some physical nga mga activities. Kaya yung panglaba, kapoy, po din, magduko ka, magyuko ka, mong kamot, pagsigkuskus diha, mga bulingon nga mga kuan. So, just to roll out Glyza, namatay sa General Hospital sa Naga or gusto ka government nearby, a little farther after San Fernando, naman diha ang Karkar General Hospital. O bago lang ko itong the other day, diha ko sa Talisay, South of Cebu Medical Center, regards din ito ni Dr. Agos. Ha? Kailan may ani niya, may medical director niya. Diya may gihatod nga pasyente gikan sa Argao Drug Rehab. Pwede ka mo dool diha ng mga ospital para nga mahimuan ka og mga diagnostic procedure. Unsa may mga diagnostic procedure nga paghimuon to roll out, unsa may problema diha sa imong likod o sa imong dughan, mong lisod magkaginawa. Pinaka-basic diha is chest x-ray. Pinaka-basic diha ang chest x-ray. Unya, depende sa imong attending doctor, preferably internal medicine, auscultate, i-examine kung wa ba'y mga findings. Ha? Sunod nga pangutana, kung panington kuno siya, sipunon siya o dayon. This is something to do with lower ang atong resistance tolerance to almost everything, no? Kung masimhot ang mga pollens, mga allergens diha, ang mga sipunon gud ta, no? Nga panington man ta. Duha ra ning rason nga panington ta, either init ang lugar or ikaw under stress, ha? Under stress kay ta panington ta, cold climate perspiration. Kung init ang lugar, siyempre panington ta. Ha? Mao na mga rason. Unya, wa ba kuno nay koneksyon sa kada adlaw ka maligo? Okay ra man ang kada adlaw ka maligo. Olimpiada hinong ka kay mao lagi na. Ang practice mo gani mo human manglaba, maligo. Kulang ba kag vitamin A, vitamin kuan? Posible kulang kag mga vitamins, no? May mga vitamins nga parang kinahanglan nga naata sa tong lawas. Karon tanan nga mga vitamins, vitamin E, vitamin D, vitamin C, bala nga kung kanang kulang ka ng mga vitamina, mu apekto po ni sa imong normal body functioning, no? Kanang mga muscles na to, kung kulang og vitamin potassium, no? O vitamin C, o vitamin A,
kulang ta. O sa may mga sources ano mga vitamins, pananglitan ng vitamin A, makuha na ko ni sa eggplants, sa carrots, mga potato, mga green leafy vegetables niya. Ug magpainit ganita, I don't think so nga open nakasusod sa banyo mga laban, no? Kung open gani, mainitan ka, makuha na sa kag vitamin D, no? Ang kanang vitamin D maka-increase bila sa imong immune system, ya maka-strengthen po ni sa imong inunta body functioning, no? Dili ka dali maluya o niya mo lagi dili ka sikli ba? Mo makasukol ka sa mga problema sa inadadlaw nga mga aktibidades sa inyo sa naga. So about sa iyang mata, kay kita mo man siyang mata, dili na kuno siya kaklaro at the age of 24, dili na kuno siya kaklaro mga city ngadto sa napulo ka metro ang gilayon. Di na maklaro, blurred na kuno kay ang vision, pa-check up siya. I think nagpa-check up ka optometrist kay 75 man kuno ang imong grado, imong giingon kanina sa drama, inborn ba kuno ni? Maulian ba kuno ni kung mag-wear ka og glasses, no? Well, ako lang masultian na ay mga inborn nga mga problema sa mata, napoy kulang ka sa vitamins, no? Preferably kulang ka vitamin A, ha? Kining vitamin A ug kulang kaniya ni, maka-cause ni siya og blindness o dili maayo nga klaro mapagtanaw, ha? Og kining among gitawag og night blindness, no? Syrophthalmia ang among medical term ni ana. O kulang ka sa vitamin A. Ako balikon mga sources sa vitamin A kanang mga vegetables, no? Vegetables, banana, nana siya. Mango, naghanda sa managay, mga carrots, basta mga vegetables, no? Naasa tayo mga congenital nga mga problema sa mata. Mas maayo siguro Glaisa nga mudol kag ophthalmologist, Ophthalmologist ang imong duolon, ha? Kaya tayo mga congenital nga mga problema sa mata. Natay congenital cataract, ay glaucoma, mataas ang pressure. So kinahanglan nga magpakita gyud ka og ophthalmologist, no? Magluha-luha ang atong mata, o na infection diha, na allergy. So mo na nga usahay ako mo recommend kog mga antihistaminic kung katol, magluha-luha. Di mo ka makaklaro, tanaw na to ng ophthalmologist, ha? Duha man ning kaklase ning mga doctors nga mga concern sa mga problema sa mata. Kaning ophthalmologist, medical doctors ni sila nga sub-specialize sa pag-diagnose, pag-tambal sa mga problema sa mata. Kini lain nga mga doktor, optometrist ni sila. Kanang doktor lang gyud sila tawagon. Ang ilang concern is more on mga glasses, ha? Glasses sa imong mata nga imong isulot para nga manindot ang imong pagtanaw, no? So wa man ni mag-specify unsa nga doktora imong giduolan, pero niyon ka nga 75 ang grado sa imong mata, mo nagtuo ko nga optometrist ang imong giduol. So kung balikon, muduol kag ophthalmologist, ha? Diri sa Sugbo ang mag-opera sa akong bag-or kuno operahan sa akong katarak si Dr. Rubin Jojo Aquino diya sa Beles Hospital, ha? Perpetual Socor. Napo diya si Dr. Edward Tan, kuning amigo na sa Maternity Hospital. Nasa Chungwa si Cybergo, no? Mano yung mga kailan akong mga ophthalmologist diri sa Cebu City, na ingna lang dok girefer ko Dr. ni Obra. Padiagnose lang kung unsa bagod inborn ba or unsa kay sumag kayo tagna lang sa diri sa atong programa. So I hope nakasabot ka sa akong gi-speaker mo Glaisa diya sa Naga City. Kung balikon, daghan kong kaila sa Naga City kay sa una sa active pa ko sa tinis, usahay kadula ko diha, no? Na ako'y bahay kubo da sa Tantauan, Naga City, Cebu. Susuruyan lang god. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di karamo. Dili ka mo pulaan, maikod, maulaw, suko ba kung dugay mahatagal pagtagad ang inyong mga sulat-suliran nga ipadangat di kanamo. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Areman. By the way, please subscribe. Please subscribe sa akong YouTube, Dr. Rene Obra. Kanang naka-white blazer, ha? Para sa naasa ko'y lingaw-lingaw po nga, unyong ko na po'y mga subscriber na ko, no? Dr. Rene Obra, naka-white blazer, naghan mo mabati o mapaminaw nga mga interviews na ko about psychological problem, drug-related problem, medical problems. Ako mga previous nga mga commitments, no? Mga speaking engagements. So once again, until the next time, og mapasalamaton kami. Hasta la vista. Bye-bye!